RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Zixin, 26 anyos, taga Danau City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagpanganak ug hangtod karon nga human ako og panganak nga doon na pa ko'y mga gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Mamarag mga anak na magitingali ko, ma. Sakit na gyud. Magwawa. Ganina, tagdugay pang interval, pero karon tagdugol naman. Mao na gyud na. Kadugay basad aning Ivan. Imo naman kang gitahugan. Basig madugay pa to kay traffic, ma. Mato na lang ta sa lying-in clinic. Kay murag kaanak ko naman gyud kumaon. Nahala, sige. Unya ang imong mga gamit. Giandam na to na ako daan, ma. Tanan na. Tana. Oh, Ngano? alam, ma. Ngano ka? Unsa to? May mibusak lagi nga tubig nga init-init gikan sa akong puwerta. Ginoo ko. Uy, Giselle, gipangagian ka nagtubig. Ginoo ko. Tubig ang imong pangagi. Manganak ka na. Ha? Tana din sa Ay. lying-in clinic, ma. Tana, Basta tana. magawas na ang bata. Tana. Oy, nagsigi naman nig-agas ning imong panubigan. Kusog naman kaayo. Unya, 3cm ka na. Unya, mama. Butangan ti ka og prime rose oil. Prime rose oil? Ay, bisag unsa pa ng imong ibutang, ma'am. Sugot ra ko. Basta safe lang biya sa among baby. Unsa man kuno tong gibutang sa midwife nimo? Oil man ko na to, ma. Prime rose oil ko, no. Balag unsa na to, basta makaanak lang kung normal. Oo niya, unsa may kibati nimo ha? Sakit na dyan kay ma.
Murag kumuton akong tiyan, inig busog. Ug murag... Saan naman sabto, ma? May murag tubig na sab. Ay, hala. Basig bata na mo sunod, anak. Atem sa. Hain na ba tong midwife? Gibiyaan man lang kang nagbate. Nagliking na gyud ka. Wa mada sa prime rose. Kusog gyud ang imong panubigan. Delikado naman ni ma'am. Mag-side-lying ta nga mag-labor. Takilid. Sakit eh. Magtakilit kong mga anak. Nak, ayan ang pagsigig reklamo diha. Patuon na lang gud sa midwife. Oo. Agay. Nakatagilid na ko, ma. Ma, may marag tubig lagi ni gawas akong ilong, ma. Ginoo ko. Dugo. Gisonggo ka, Jishin. Human sa 5 ka oras na akong labor sa lying-in clinic, nakaanak gid ko. Wa ko hatag explanation sa midwife nga nagpaanak na ako. Kung nganong nag-bleeding ang akong ilong, samtang nanganak ko. Ang duha gyud nako ka ilong. Unya. Ha? May dugo naman sa bangay mong ilong? Ano man ni, uy? Human naman ako pang anak. Niya pa magyapon ning pagsigig dugo sa akong ilong. Balik ka ta sa midwife, aron nga ma-check up ka. Sakit pa taon kaning akong tahi, uy, Ivan. Oh. Unya na lang kung makatarong na kong lakaw. Magsunggo paghihapon ka? Mauna, ma. Magdugo pa man gihapon usahay ang akong ilong, uy. Uy, usa ka semana naman sukad sa imong pagpanganak. Di ba? Nganong naapa man kahatahon ka, ana? Nananoy, pa-check up ta na. Hinanbitaw na ko siya, ma. Nga mamalik, Miss Midwife. Sakit pa man atong akong tahi, be. Ya, karon nung saan mo sa'y katarungan ni mo? Kuan na po. Ang akong kuan. Siya? Kanang Unsan ko, ana, uy. pamilya magsulting, Ivan, ma, uy, mauwo ko. Ay, hanggaw. Hanggaw makanganaka ka. Maawaw ka na ko nga imo kong inahan. Nga sukad sa gamay pa kang bata, ako'y nag-atiman nimo. Sige na lang, uy. Kuan, kanang, ang unod nga mitubo sa kong sampot ba? Sakit man, good. Ha? Gibot-bot ka, Zishin. Sukat pa man niya itong pagmaptos, ma. Dito ni mitubo, pero nahuman na lang ko panganak na aman gihapon. Unsa? Samot nga magpa-check up kag gud og Dr. Jishin. Gisultihan di kang mama pa. Ayaw na lang pag-uwaw-uwaw. Ni ako kay basin maikatabang ko sa pagpa-check up nimo. Ay, Oo, ngano man ka ha? kalit mo ko kalipong pa. Uy, unsa? Magsigi ko lipong-lipong karon ug magdugo paghihapon ang akong ilong. Ug ang munag unod sa akong anos naa paghihapon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, pag labor na ako, tubig man ang akong panghaki. Apan nganong nagsunggo man ko before ug after ko mga anak. Hangtod karon magsigi paghapon kog sunggo. Ngano man ni?
Ikaduhang pangutana, pagpanganak na ko, gipa-sidelaying ko sa midwife, og mauto, nagsunggo ko. Karon na manggod ko kadungogan ng patakiliron ta mga anak, mao katoy nakasunggo nako. Ikatulong pangutana, magpanlipong ra ba ko ron? Sa sige ko kahanig pagsunggo, maong na-anemic nako. Unsa may akong buhaton, aron mahunong na ning akong pagsunggo. Ikaupat o katapusan, pag mabdos na ako, may murag unod nga mitubo sa akong anos. Sakit ba ya? Nagtuo ko, dinalang ni sa akong pagmaptos. Apa nanganak naman lang ko, napaman gihapon. Unsa man di ay ni? Unsay pawaan ni? Palihog, tabangyog tambagi ko, kini ang akong suliran, Zayshin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, nanan sa ako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong Suliran official writers page. O diba sa mabatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini fears, ang kahadlok, are nothing more than a state of mind. So, it is just a state of mind, no? So, mawaligin ng parihara man naging mga, the number one risk na ning kinabuhi is when you will not take risk. May lang yung mukuhan po ta. Musuway-suway good po ta, no? Dili lagi, kung dili, next ka sunod good. Dili man na yung, ang tanan nimong gusto sa imong kinabuhi, murabag ka ng magic nga mahatag dayon sa imo, no? So, puros nilisod ang atong gisagubang aning kinabuhi, wali sayon, na? Bisag pagpunit og sinsiyo sa sahog, posible pa mo bikil imong hawak. Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si Zishen, no? 26 years old, taga Danao City. Bago ra media sa Danao City, naghatag mig relief goods sa mga victim sa typhoon, no? Naglecture mga ko diya sa City Hall sa Danao. Hanggang tong audience, regarding nyo diya, no? Ay, pangsuwat na nila. Ako lang yung basahon ninyo mga ngalan, no? Naglecture ko diya about mental health, anxiety, depression, mga yan ana, no? So, mayang pagpaminaw sa mga taga Bilong-Bilong Danao City, mga Mata family. Si Anot, si Gina, o si Kylie. Miles Gonzalez, Precious Ang, mga Navarro family, Joy Vince, o si Jelica, Lavador, Giselle, Lovely Austria, Erlinda Villanueva, Mary Jean Montalban, Aileen og Binancio Lumanas, og si Marina Bantilis diya sa Danao City, no? Nindot ba kayong tinapaanan ninyong tulingan dala? Mga taga Compostela, ha? Kaning kisa pa ba akong i-greet na? Mga taga, piniday, mga taga Matalom, liti, no? Palit mi dito furniture sa Ilaka Bain, Jones Furniture. Regards to Rene Pilaton, tukayo na ko ni Rene Pilaton. Juber Esquadro, sa Barangay Saragusa, Sitio Dumag, Matalom, liti. Mga taga Inupakan, no? O mga Rubli o Didasi family, o mga Biloso family dia sa Kalawisan, Lapu-Lapu City. Alright, so going back to our sender, si Jason, no? Punto medical, unang pangutana, paglibor na ko, tubig man ang akong pangagi. Apan nganong nagsunggo man ko before or after ko manganak. Hangtod karon nagsigi ko og sunggo. Ngano man kaha ni? Posible nag pre-eclampsia or eclampsia ka JC, no? Usahay man god kung premature rupture of bag of water o nagitawag na mo sa among pagtuon sa ubigay ni sa una og dry labor. O usa sa mga komplikasyon sa mga anak kamutaas ang blood pressure. Unsa may tabo kung mutaas ang atong blood pressure? Pili lang ang mga anak, no? Anybody nga mutaas ang blood pressure, there is a possibility nga mo rupture
ma-rupture ang mga small blood vessels. So mao na nga magdugo somewhere, no? May gani kay sunggo, no? Kuyaw kay ari sa brain dapit, no? Kay tulo mo kaklase ng atong blood vessels, no? Kining artery mo ni muda sa oxygenated blood sa different parts of the body. Kining veins mo ni muda sa dugo balik sa kasing-kasing. O nya kini mga capillaries gagmay ni siya nga maoy nagdugtong sa mga arteries o veins. So any increase in pressure binagtaas ng kaayo, posible ni siyang mubuto o nay trauma baron. O na siya. So expected na siya nga mausas per complication sa kung ng buntis lagi, gitawag na to og eclampsia or pre-eclampsia, no? Ikado ang pangutana. Pag panganak na ko, gipa-side-lying ko sa midwife, ug mauto nagsunggo ko. Karon raman good ko kadungog nga patakaliron ta manganak. Mao ka toy nakasunggo nako? I don't think so, no? Depende man gud po na sa presentation. Kung normal ra si palik presentation, maunang na mga pamaagi ang mga midwives or mga obigaini positioning. Pero kung breech presentation or footling na mga abnormal nga mga presentations, na mga pamaagi nga medyo dili kaayo lisod ang pagpagawa sa bata. In fact, kung mga abnormal presentation dili si palik, ang suggestion ani sa attending doctor kung namagani obigay ni diha cesarean section. So but I don't think so nga mao toy nakapasunggo nimo. Kay expert man yung mga midwives, mga mao ni sila gitrain po ni sila. Dili ni sila mga medical doctor, but they have been trained sa pag-assess sa mga aning mga anak, no? Ngani sa mga rural area na mga ni ng mga hilot, no? Dili mga ni sila nag-eskwela og midwifery, nursing or doktor, pero expert ni sila mo assess para nga mugawas ang bata. So kuhanas mo nga nga mo to'y nakapasunggo nimo. Katulong pangutana, magpanglipong ra ko ron sa sige ko aning pagsunggo. You need to put some kining pack para ma-preach. Para na po nasunggo ka ng mga boxer. Kita ka ng mga boxer usay magdugo ng ilong. Masumbagan imong naong magdugo. No? Anybody masukmagan sa naong magdugo ang ilong. Magdugo dia. Dagang mga blood vessels lang dapita. Ibutang nga lang pack nga. Mo inom siguro ka o kanang makapahunong sa kuan sa dugo na natay mga tambal ni ana. May mga bandage nga isuk-suk diha para ma-press ang mga blood vessel nga naputol nga undang ang dugo, no? Okay? Asa ra tong inyo sa Danau City, no? Dool dia sa Danau Provincial Hospital og usa ka ENT. Na Danau dot kaniyang hospital dia. I-improve naman yung mga facilities sa atong mga provincial hospital ni Governor Baricuatro. So na I'm sure ENT dia nga nagpractice dia sa Danau Provincial Hospital. Ipatanaw na imong ilong, ha? Kay magtagnatagna lang ko. Isod kayo ko kita, no? Sunod nga pangutana, pag nabdos nako may murag unod nga nitubo sa akong inos. Sakit baya, nagtuo ko dinala lang ni sa akong pagmabdos. Apan nanganak naman lang ko naa pa man gihapon. Unsa man di ay ni unsay pawala ani. Nagtuo ko nga kanang unod ding tubo sa imong inos is hemorrhoid, no? Duha man ka klaseng hemorrhoid na internal o external. Murag cauliflower ni siya, makakuha ni siya na ay constipation, ay panganak, mga kuan ni siya posibleng mahitabo, no? Naatay mga tambal ani nga mainom sa akong pagpractice sa una sa general nag-agi ba ko general practice before ko na imong psychiatrist. Binuruton man siya tinga na to, tambala. Naanay mga binago karon ipahid lang. Kaya akong i-suggest nga you sit down, lukewarm water, magabi, kaya ma-improve ni shakers yung makatabang ni siya, kanang maagwanta lang po sa palanggana, ha? Magabi niya, limpyuhan gyud po nimo, ha? Nga wala gyud ko mo kay lagi na ako orientation kay medical doctor man lagi, patanaw og usa ka eksperto nga gastroenterologist, no? Or usa ka surgeon. Treatment aning hemorrhoid surgery man, ha? Ang uban madarag ang aning remedyo nga lukewarm water, inom tambal, pangkupos, no?
Okay, so ninaw kasabot ka sa akong speaker ni mo Jason diya sa Danau City. Musta naman mo diya? Ug nga mga diya sa sugod dai no, duorom ng sugod sa Danau, Dr. Edwin Mingito. Ug si Mike Junior, Edwin Junior, musta na imong bata? Nanda ko na. Ang mga taga sugod, mga taga Katmon, musta naman na pa mga kailala pero tungod sa kadaghan din ako may numdum. So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayang pagpaminaw sa itong mga RMN program taas kita greeting din sa itong lugar. Kung yung mga legal ng mga problema, Tony Ellen Batan, anda magtaga na matambal. So, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Raman. Daghang salamat o maayong